Mayong Udto. Ako si Pastor Narding Desdas, Senior Pastor sa Distrito Gisail. Ako mong sultihan sinugdanan nga unsay rason nga nahimo kong Kristohanon. Una sa tanan sa diha nga sa nagpuyo ako sa tangke, dili pa ko Kristohanon unya nahitabo nga nahimo kong Kristohanon tungod sa akong igsuon nga nakainom og sulfuric acid. Dayon sa diha nakainom among gidala sa hospital, unya mingon ang doktor nga ang mahimo na nimo ani milagro ragad pagampo kay sukad masukad wala may maka-experience og tao nga nakainom og sulfuric acid. Kay ang sulfuric acid pinag-hard ko ng acid nga bisan ang kuan sin matunaw mo to atong higayon na nagampo ko sa Ginoo nga Ginoo, kung tinuod ka nga buhi ikaw naa ayuha ako manghod. Mipauli ko sa amo dayon pagkabuntag mibalik ko sa hospital. Pagtanaw nako ang ako manghod naglingkod naman mo to nangutan ako sa doktor nga kumusta. Ingon ang doktor nga gimilagruhan. So kadi adto ni saad ko sa Ginoo, Ginoo gusto ko magalagad nimo. Pero ang problema asa ko simba. Pagkadaghan relihiyon, pagkadaghan simbahan. Ato ba ko sa Katolik, ato ba ko sa Seventh Days Adventist, ato ba ko sa Baptist, ato ba ko sa kanang Assemblies of God. Atong panahon na naglibo ko kung asa ko dapat mo simba. Moto akong gibuhat, wala lang kumutik kang asa ko madto. Nagampo lang gid ko sa Ginoo nga kanang giyahan ko sa Ginoo. Usa ka adlaw ni ana samtang ko dito sa baybayon nagkugos sa akong anak kagamay na malandong ko sa kanindot sa Ginoo tungod sa mga butang nga ako nakita. Moto nga usa ka higayon adunay duha ka tawo nga naglakaw nagdala og Biblia. Moto akong gipangutana asa man di ay mo brad. Ingon sila nagsangyaw mi sa pulong sa Ginoo. Sa diha nadunggan nako nga ang pulong sa Ginoo ilang giingon di ko kasabot sa akong kalipay, ang ako kasing-kasing daw miulbo sa kalipay. Moto ako silang giingnan nga sultihi ko ninyo unsay buhaton sa tao nga mahimo siyang maduol sa Ginoo. Moto ila ko gi-invite nga moattend sa paragtigom dito hinay-hinay nakasabot ko unsay buhaton nga mahimaya ang Ginoo sa tong kinabuhi. So kod adto ingon ko nila tagay ko nino schedule bisan usa ka semana basta lang makapaminaw ko sa pulong sa Ginoo kay atong panahon na akong gibati ang grabe gid nga kauhaw sa akong kasing-kasing. Tungod niya na gitagbo sa Ginoo ang tanan hangtod nga nahimo kong born again, nagsugod na ko pagsimba. Dayon usa ka higayon ni ana samtang sa among panagtigom ingon ko nga miadto ko sa among pinakadako sa Gisail. Ingon ko tay kanang palihog dalhin mi og worker dito para nga magsimba na mi kada Domingo. Moto nga gipadalhan mi unya ang nahitabo katong gipadala sa amo gi-assign sa Mindanao hangtod nga wa na mi pastor. So balik pasad ko dito mihangyo ko og lain nga worker nga mapadala sa amo. Ang nahitabo giingnan man noong ko nga wa ba di ka kahibaw ding nga gitawag man ka sa Ginoo. Tungod adto ang hitabo dili ko makatulog almost 2 months gyud di ko katulog. Ang pulong nga akong nadungog kanunay nag-recall sa akong kasing-kasing gamagabi maugid na kanunay magisulti ang Ginoo nga matungod atong mga pulunga. Unya ako wala ang kumagbakabanaana para nako marag adi mo gid ko takos nahitabo wala na ko tagaig bili niya sige ko panagat kay mamaya akong gitrabaho na. Unya usa ka higayon ni ana samtang ko nanagat dito sa lawod nangatog may nagdamgo ko nga
mata na kay naay barko. May mata ko, pag mata na ko, wa may barko, yung kung damgurday ko. Moto na tuwag ko balik, taod-taod, kadong buto-buto nga, magtingog sa barko, pag mata na ko na may barko, na ana sa among duol na kayo, moto ang nahitabo na banggaan mi. Naputol ang pambot, naglangoy mi, samtang naglangoy mi, kapoy na kayo kay bugnaw niya unos pagyod, nagampo ko sa Ginoo, ningon ko Ginoo, kung imo manggaling kong gitawag tagay kog milagro Ginoo, mao to ang gibuhat sa Ginoo. Gihuyop ang akong ulo hangtod nga nabati na akong kainit sa akong lawas, hangtod nga wa na ko mahadlok, nalipay nako og miabot ang panahon na bangalan mi, nakapauli mi sa amo sa tangke. Pag-abot akong gingnan si Wilma, akong misis ang kowel, kanang mo full time ta sa Ginoo, magsabot lang ta di ta mag-away. Unya ingon siya nako, unya ang atong kanon, ang akong gingon maorag gyud, kun pakanon ta sa Ginoo maayo, kun dili ta pakanon sa Ginoo maayo gihapon. Mao to nga misugod mi pag-alagad sa Ginoo, nga wag yoy formal nga training, wag gyud mi maka-eskwela og Bible school, wag gyud ko kahibalo nga unsay buhaton nako pag isip usa ka pastor. Mao to ang akong gibuhat, ampo ra gyud ko sa Ginoo, nga Ginoo kanang unsaon ako, unsay buhaton nako Ginoo, nga wa man ko makasuway og mga Bible school, unsaan ako pagdala ang mga tao. Mato salamat sa Ginoo nga gidala po sa Ginoo sa 1 John 2:27 nga nagaingon diha, when you receive the anointing from Him, no need of teaching from the other man, but the anointing that you receive, He will teach you. Dito nagsugod ko nga nagpastor, pero atong panahon na di pa ko takos gani usa ka higayna na nibisita ang wayba, taga-waywam namo, nangutana kung kinsay pastor. Akong gitudlo nga ato lang dito kay ato pangutana, mao to pagpangutana nila dito niya, nakitaan ko nila, mingon sila nga ikaw man lagi ay pastor. Ang akong gingon ko, di ko pastor kay wa ko kahibaw unsay trabaho sa pastor. Ako naglead lang ko ani mga tao, pero wa ko kahibaw unsay trabaho sa pastor. Mahimo ra kung moingon sa akong kagayon nga pastor ko, kung sa diha mahibaw anak ko kung unsay trabaho sa pastor. Salamat sa Ginoo, sa diha nagpadayon ko pagtuon sa pulong sa Ginoo. Akong nabasahan sa Isaiah 62:6, nagaingon diha nga ang Ginoo magpadala o magbalantay sa Israel, nga dili mo undang pagsangpit adlaw o gabi, pagpahinumdum sa kaayo sa Ginoo. Una sa Jeremiah 3:15 nagaingon diha sab nga ang Ginoo magpadala o magbalantay nga adunay kasing-kasing sama niya. Dito ako nasabtan unsay trabaho sa pastor. Dito ko mingon nga, Lord, pwede na ko tagon pastor, ready na ko sa gimbuhaton nga imong gisangon ako. Pero dagan sa istorya ang nahitabo mga igsoon sa among kadasig sa una, sige mig outreach hangtod nga na-establish gud nga daghan mga simbahanan nga tukod. Mao na ang nahimo kong district leader sa distrikto GCIL. Salamat sa tanan. The more I praise you, the more I want to